Naman namo mga tigbalita nga padayong mangutlo og mga balita wa say giila nga holiday karong Pasko ug bag-ong tuig ang kapulisan aron mamentenar ang kahapsay ug kalinaw sa atong komunidad. Andrea Patenya, sugid nimi. Samtang busy ang tanan sa last-minute Christmas shopping ug sa pagpangandam alang sa Noche Buena unyang tungang gabii, ang uban busy sa pagpangalagad sa katawhan. Sama sa kapulisan nga magsaulog og Blue Christmas. Di tungod sa kolor sa ilang uniforme, kundi tungod kay di nila makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi karong Pasko. Nasayran nga gideklarar ni PNP Director General Alan Purisima nga wa siya gitugtang mo bakasyon karong holiday season. Ang managhigalang PO1 Romeo Garcia ug PO1 Jerome Hilot nag-foot patrol dinhi sa Maidan Gorordo. Lakip sila sa mga sakop sa Regional Public Safety Battalion nga gipang-deploy dinhi sa Sugbo. Magsaulog sila sa ilang unang Pasko layo sa ilang pamilya nga tua sa Bohol sa labing unang higayon isip mga pulis. Di nila malikayan nga mabalaka, hilabi na nga wa pa naayo ang ilang mga panimay human gitay og sa linog. Bali sa kagalingon mamrod mingaw niya. Taon na, mamanita ng trabaho pulis, Pasko, ayun break. Ang tuso lang. Dahil na karoon nila, karoon sila kanang amping ang nakunay niya. Kanang kiring akong trabaho para nila. Giangkon sa mga pulis na di lang sila ang kinahanglang mo sakripisyo tungod sa ilang trabaho, kundi lakip na sab ang ilang mga pamilya. Sama ni Police Chief Inspector Enrique Belfinia, kinsasud na sa 24 katuig sa maong propesyon. Kaning ato ang pagserbisyo sa katawhan para na pulis pamilya. So, sacrifice nito na ang pamilya when it comes to mga aning holiday season. Kay di makauli sa ilang mga panimay ang mga pulis, ang buhaton sa ubang misis, sila na lang ang muduaw sa ilang mga bana. Ang asawa ni Police Chief Inspector Belfinia kahilakon nga miangkon nga di gyud lalim nga mamana og pulis. Daghan sa ba mong sacrifice sa kanya pare? Oo, daghan kayo. Ay, pero may wala sa imuhang kanang pamilya niya na ay mga kanaang special occasion wala sa Last call, kami. Usasab sa labing busy nga buhatan ang Base Control Office sa Mobile Patrol Group, diin 24 oras nga nagtrabaho ang tanan aron modawat ug moresponde og mga alarma. Matud pa, sub-sub gyud sila sa trabaho matag bispera sa Pasko ug bag-ong tuig kay daghang mga insidente sa gubot ug emergencies tungod sa pagpabuto. Bisan sa ilang kabesi, di malikayan nga makasinati gihapon og kamingaw. Pero usay og nailay mga lakbit nga segundo or minuto nga medyo mamingaw mi og gamay murag ato yung manuna ang atong pamilya. Mapasalamaton sila sa teknolohiya kay makuhaan ang ilang kamingaw pinaagi sa komunikasyon. Labi na nauso na karong cellphone, text lang. Love, ingat, and Merry Christmas. Mora gini ato ha. Andrea Patenya, News 5. Dili ikalimod na dunay mga kapatid nato nga dili malipay ng ilang Pasko, ilabi na ang mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Dunay na ila-ila ang news team nga usa ka amahan nga daw gihan-ukan sa tanang problema sa kalibutan. Ato siyang ila-ilahon pinaagi sa sugilano ni kapatid Leslie Caminade Vestil. Niadtong Miyerkules malipayong si Tatay Federico uban ang duha niya ka mga anak samtang nag-istambay sa tent nga ilang napilian aron ilang temporaryong puy-an. Bisan og silang tulo na lang, positibo gihapon kini sa kinabuhi. Nasuta ning iyong tigbalita nga hapit na di ay siyang mahap. Malipot pa kayo kasi ito. Pero sige lang yung pamilya sa balikat. Mayroon na. Balik. Kung nasi kayo din ang makatrabaho may diri, mayroon na. Matuloy na kami yung panggapan na anak. Saan yun lang kami yung narbaho? Kagani nagibalikan sa news team ang dapit ni Tatay Federico. Apan kining kuna og hawan kayong lugar ang among naabtan. Amo na lang nasayran nga na-ospital di ay ang iyang anak. Sa tambalanan, masunog ang Tatay Federico na ang among nakita. Dagway nga gihanukan sa tanang problema. Gikan sa pagkamatay siyang asawa, pagkahanaw sa ilang panimay, ug karon pagka-ospital siyang anak.
Ayun. Kaya na yung mga hatag pero di na ka buwan. Dili ka na ano, di po kahit lang. Ay, kuman, wala, balik sa sakit. Tata na siya. Ako na himo pa. Ngunit wala ka pa. Wa makaagwanta og ipabuhagay na siyang gibating kasakit nga dugay na niyang giluom. Maghintay sa iyo. Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Isa ba kayo? Agwanta lang ko, dawat lang ko, kasi kaklaran ko kinabuhi. Ang hinaman buotan niya, isa. Di ko kabuon. Atubang lang ako ang problema. Atubang lang ako kanang kapag-karisdanan. So, ginawi. Atubang lang ako. Isot nga yung surrender ko na ako yung mga anak. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Bugtong kusog niya karon ang duha niya ka anak. Din usa niini dili sab nga makuha gikan kaniya kun wa pa dayon matabang kagahapon kuman gikumbusyon. Nang pako. Usa lang gid nga akong gikuhaan nga malig-on kas ng kaulingon. Nga akong manak malagaan ako kaya kung mawa makaluluoy man kan may pa sila. O magpadala ko sa uwan kasakit. Bangin atakihon ko, umamatay ko hingoon. Oo. Masamot makaluluoy yun sila, kaya gagmay pa man. Wala sila inahan, ako na lang. Masamot mo ako. Wala. Ako salig na ko yan tanan. Musay imog lang mas kinabuhi. Andad naman ni. Andad mo. Musay ang plano. Dapat lang ko. Ang pag-ampong pagsalig sa labang makagagaho mao karon ang bugtong gikuptan ni Tatay Federico aron siya magmalig-on sa pagpadayon og buhi ug paggiya siyang duha ka mga anak. Leslie Caminado Vestio, News 5. Pangandoy sa kadaghanan sa mga Pilipino nga muadto sa laing nasod labi na karong panahon sa Pasko ang masaksihan og mabatyagan kung unsaon kini pagselebrar sa ubang dapit. Usa sa mga destinasyon mao ang nasod nga Japan tungod sa daghan ining suruyanan sama sa Tokyo Disneyland ug ang Universal Studios sa Osaka. Malipayon ka ang mga Pinoy nga tuwa na manimuyo dito. Ato ng siren sa Sugilanon hatod ni kapatid Sheila Pasinio. Mapulokon in Grande, kini ang Christmas in the land of the rising sun. Dito sa Japan, ordinaryong adlaw lang ang Pasko kay sagad sa mga Hapon, Shinto o Buddhism ang ilang relihiyon. Naalad na ni Ini si Mark, 16 anyos pa nga naging padre sa Japan, ang makatabang sa iyang pamilya. So sa 15 katuig nga pagpanarbaho din kausa lang siyang namasko sa Pilipinas, kuma siya nagpakasal sa iyang hometown sa Davao, niadtong tuig 2004. Sama sa akong pamilya o mga Pinoy nga akong naila-ila dinhi, usab sab kay ni Kijun si Mark o Pinoy nga dunay dugong Hapon. Hindi okay siya, lalo na wala yung pamilya. Pero Christmas na ako, hindi makaya. Kahilak yun kung wala yung pamilya. Karon uban na ni Mark ang tibok niyang pamilya. Ang iyang silimang pregnant na asawa, iyang 8 anyos na anak, uban na iyang inahan ug mga igsuon. Bisa nagkompleto na sila pangandoy gihapon ni Mark na makauli sa Pilipinas matag Pasko. Ang ginapangitan mo, spirit sa Christmas, lahit yun. Wako sa tuwa. Sa Pilipinas. But all of these things, we'll praise to God, we'll offer to God, at siya na ang bahala sa lahat dahil alam niya kung ano ang ginagawa niya at alam niya kung ano ang magagawa niya para sa atin. O ang mga Pinoy dinig tunig kung magtapok aron sa ulugon ang Pasko layo sa ilang mga pamilya.
Sa panimahal sa magsiayong ureto, malipayon namong gisawaan ng mga lamiang Filipino food. Sud sa 5 katuig nga pagpulit sa Japan, kininapaagi nilang bilyeza o Crisostomo aron makuhaan ang kaminaw sa ilang mga anak sa Pilipinas. Matag karon ug unya, ilabi na karong Pasko, Facebook ang nagpananila aron mahinabi ang mga mahal sa kinabuhi. Sa paligid, kita nyo sila nga malipayon tayo. Samantalang diri, wala sa tingawa. Pasko ka dito sa trabahoan. So, bisan pa kung unsa ka kuwansa mo ang mga problema, sabi na sa nabian ng pamilya, saling mo nang utanang sa Ginoo. So, happy na. Samtang si retired SPO1 Benjamin Cabares o ang asawa nga si Evelyn, wa maantos ang kaminaw sa ilang mga anak o kalisod sa panabaho sa gawa sa nasod sa pag-abot nila dinhi sa Japan. Sud sa 5 ka buwan, ni pauli raw sab sila sa Samar. Apan kay times 5 ang kita ni SPO1 Cabares dinhi, mibalik sila alang raw sab sa ilang unom ka mga anak. Kinibisan pa man og lagyo sila magsaulog sa Pasko matag tuig. Happy yung marungkot. Happy in terms of trabaho, income, lungkot. Medyo nakaka-adjust lang parang walang kilala ordinary lang ngayon medyo open na kasi may mga kaibigan wala Kita na ba ng 1% lamang sa 125 million na populasyon sa kinatinukang Japan ang mga Kristiyano? Apan malaumon ang mga Pinoy dinhi, mausa ka adlaw inanay nga makaamgo ang mga Hapon nga ang Pasko mao pagsaulog sa pagkatao ni Kristo. Gikan dinhi sa Saitama Ken, Fujinino-shi, Japan, Sheila Paseño, News 5. Mga kanto, naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Martes, Disyembre 24, tuig 2013. Stay safe and sound mga kapatid. Amping mos mga paboto. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Merry Christmas! Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Action!